Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon, amo na sab kamong pagadapiton sa usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio panghinaot nga sa kinasingkasing nga unta kamong tanan karon sa inyong nahamutangan na kamo sa kabaskog kaligsik sa inyong mga panglawas nga maoy magamit natong punan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master D kanamo padin sa nga among gitudlo kaninyo ngani kundo na may mga basahon o libro referensya kini nga gigamit dili para gigamit pagbasa para supakon ang Biblia. O ining tungura among mga pagpanghinaot sa tanang mga membro sa PBCM o pagpasalamat labi na sa PBCM compound sa inyong pagpakig-alayon sa pagsuportar sa atong programa. Salamat yan na. Labi na sa mga chapter president sa nagakalilayo sab ng mga dapit aduna na sila pag-angkon sa CBhan o radio station para may alagad kining programa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Amo usab kamo nga gipasalamatan yan na. O binasa mga nagpataliw karon ng mga kaigsunan diri dapit sa Tagulan no kang brother Jerry Edkila. Kumusta ni mo brother? Sa dinhi sa Agusan ang Cagayan de Oro City kang Brad Arlan Reyes. O sa dapit sa Baongon, lingating Baongon Bukidnon kang brother Faustino Palapar. Musta? Sa tanang mga kaigsunan karon nga nagakalain-lain nga diha sa pagpamati sa inyong tagsa-tagsa kadapit. Amo na niya na ang among pangamusta. O dili usab nato kalimtan nga nining tungura o sa atong mga pagpahigan sa pagpaybalo nga ang atong PBCM reconstruction niya na sa paghatag nato sa binulan alang ni atong may katako sa paghatag. O labi na usab sa pagdumdum kanunay sa atong panagtigom tulo ka hugna sa usa ka tuig ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og amo usab nga pangamusta sa among nagsunod nga abogado no si Attorney Samuel Arnado. Kumusta kanimo attorney og sa imong pamilya? Og dining tungura karon magapaila pa ang kauban pa ang ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug makaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Og akong mga pagpumusta sa nag-sponsor no sa radyo natin FM sa Butong Pinamuhan Cebu. Ilan ni Sosimo Telebrico, kang Demo Telebrico, kang Joines Estopia, o kang Bernabe Telebrico, o kang Jeffrey Telebrico, o kang Renante Telebrico. O ako na mga pagpangumusta sa mga Telebrico family, mga Sono family, Macas family, o sa tanan ng mga kaigsunan nga nagsunod ng atong programa. Kumusta diya kaninyo? O dinay karon nga higayon na ako kamong yatak sa kauban nga Minister Brother Juan Ronilo Mangalos. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makikuban kaninyo nining higayon na. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw dinhi sa RPN DXKD Teleradio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gaponon. O mabati pag-usab kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gaponon matag adlawng Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan. Makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Ingon man makita usab ang programa namo nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi sa YouTube. O ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA
alas 11 ngadto sa alas 12:15. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa DYRR dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu, DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang taknas sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtohon. Dinhi sa City FM, dinhi sa Bayogan City alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa DXMB, RPN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og mabati usab sa ilang FM station dinhi sa Valencia sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imedya ang taknas kahaponon. Dinhi sa Dipolog sa RMN DXDR alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahaponon. Og dinhi sa RPN DXKD alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion matag adlang Domingo. Dinhi usab sa Calamba Misamis Oriental alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab sa DXRU Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matag adlang Domingo. Dinhi sa B-Radio, Waikurat FM, dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio, og dinhi sa Hingog City, sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlang Domingo. Natong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917 811-8882 sa Smart 0908-393-8768. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga niya sa tinipang bansa sa Amerika, dinhi sa Oklahoma, United States of America ni Sister Ritzel Barbosa sa Moramos Graham, uban sa imong pamilya. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanato via Facebook Live. At ang igsoon, Ambrosio Berana family din sa Santa Rene, Prosperidad, Agusan del Sur. O usab ang atong igsoon si Engineer Brother Derwin, mga usab nagkapataling guban sa imong pamilya. O dinihigayon na, mga kaigsunan, dili ka mo na mo mata sa tagsa sa pagpabalimbaya, pero kalakip na kamong tanan nga nagasunod karon nga among gipangumusta ni ana. O garon sa pagisgot sa team ay balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal nga tigpaminaw nga nagsunod sa programa, kami na sa mga kaigsunan sa pagtulon ang PBCM. Ang atong pag-isgutan sa atong mga pagwali, kanunay gyud mo upos ang pastor sa Sabadista, si Bitzel Bendilio, nga mao ni ilang tigbandilyo lugar. Pero sa tanan nga mga pastor, siya lang ang nagpalain nga si Ellen Goldwhite dili daw propeta, dili na siya propeta kay wa mag-angkon og propeta. Ang doktrina gyud hinunamo tungod kay ang ilang pagtulon nag-ila magdoktrina, kami wala mi mo ila nga siya gyud propeta nga tinuod o propeta sa Dios. Pero tungod kay ilang doktrina, nagpalahi gid siya sa tanan nga dili mo uyon nga si Ellen Goldwhite propeta. May kay wa ni tangtanga nga ano bang gipadayon man ni sa pagka pastor Bradrini, Bradron. Pero ang punto nga atong igapadangat tungod kay nanukad man ni siya diri sa Dipulog sa RPN DXKD alas City ngadto sa alas 8 sa kagabion.
may naapod siya sa adlaw Sabado, brethren. Mm. Unya, ang istorya, tungod kay sa una, dinhi siya sa DR, brethren, no? RMN, DXDR. Alas 7 na nga to sa alas 8, pero milaya siya ni balhin. Ang ato, nga apunta sa DXDR alas 12 padung sa alauna sa kahaponon. May mga pamatuod siya nga matod pa niya, asa ba kuno'y tinuon nga ang ato ako nung gipaila nga ang Espiritu Santo gitawag kuno natong kapahulayan, nga nadugay daw. Gihimo na po natong tubig, makalibog kuno, matod pa niya. Bunga ka na sa dili tinuod o walay kasayuran sa pagpamatod sa nakasulat sa Biblia. Kung dili man siya mutuo sa katumanan, sa pagpaila nato sa Espiritu Santo, brethren, pero dili niya kontrahon ang nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo gipakasama og tubig. Unya, dili niya kontrahon ang nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Og atong ipabati, brethren, ang tipik sa mga sugilanon niya sa iyang pagpamatod para kapamatudan ug unsa din ni siya katinuod ug unsa ba ka maayo nga mopasabot ni sa badistaha nga pastor. Okay, Reb. Atong ibabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining tigpama ba sa Seventh-day Adventist Church, kay ari nato ipasukat kung nahusto ba siya siyang pag-ingon nga atong gipahayag sumala sa nakasulat sa Biblia nga kining Espiritu Santo gihulagway nga tubig, og ingon man usab kining Espiritu Santo ingon nga kapahulayan sa tao. Niya tanaw na to, nahusto ba siya sa pag-ingon nga makalibog do ning ato ang mga presentasyon. Niya, paminawan ta ang tingog ni Mitchell Bendilio, kining pastor sa Sabadista. Gitag na, nga katawanan mga kaigsonan na apay, ila na po na gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Akong katawan. Ha? Iatong una mga kaigsonan, ang Hebrewanong 4:9 ang atong ipapahulay, may kwan, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod na. Ato nabati rin ang tingog ni Mitchell Bendilio nga makalibog kuno kay atong giingon nga kining Espiritu Santo tubig. Unya sa nanglabay nato daw nga mga pagwali ato man gipamatud-an lagi nga kining Espiritu Santo ingon nga kapahulayan sa tao, iyang gi-question asa kunoy tinuod ani. Okay, para niya ang adlaw igpapahulay mo may iyang gisabot diya sa Hebranon 4:6 og 9. Basaw na to, brethren, nga ang adlaw nga igpapahulay nga gituhan niya labi nagmabasa siya og Biblia bitaw, brethren, nga kining gitawag Biblia nga paraphrase nga giansiran ba kining Biblia bitaw, brethren, nga Latina, Vulgata. Latina Vulgata nga ang Vulgata Latina nga ang usa sa mga nagapahayag o writer o nagpahigayon lugar niya na, brethren. Mao si Manuel Yap. Ako ni yung paboritong gamitonon Reb kining Latina Vulgata duay version nga atong gingon paraphrase kay kining hulad ni Manuel Yap ang kapahulayan nga nakasulat sa Biblia nining manghulad giansiran nga Sabado. Ang atong basahon, brethren, ipabor na to. Nganong mulikay man siya sa gitawag og Biblia nga Holy Bible, no? Seventh-day Adventist nga Biblia tatak. May Seventh-day Adventist kining Hebreanon 4 hangtod sa 9 nganong dili o wala na ang Sabado niya na, brethren. Okay, basahon na to, isugod na ko sa pagbasa sa versikulo 4, 6 Reverendo, sa kapitulo 4 sa Hebreano, niya lapos versikulo 9, niya, gingon. Busa, sanglit aduna may pipilang managpakasulod paniini, og sanglit kadtong mga gikawalihan kani sa maayong balita, wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasupilon. Mopos kita kadiot, brethren. Ang gipasabot lugar sa sinugdan sa statement niya nga busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod panini at tulugang adlaw kapolen nga Sabado. Og sanglit kadtong mga gikawalihan kani sa mayong balita, wala man
pakasulod ni tungod sa ilang pagkamasupilon, napoy ni supil. Kana Sabado. Pero unsay gibuhat dayon tungod kay dunay mga wala magsupil o doon na po'y ni supil, brother. Okay, nga ang gisgotan nga katong wala magsupil, nakasulod sila atong adlaw nga igpapahulay Sabado. Doon na po'y wala makasulod nga naghimo pagsupil niadtong adlaw nga igpapahulay Sabado. Niya sa city ang akong pagbasa lapos na to sa bersikulo 9. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Sa to pa ang Dios mo'y nagpahayag nga nagtudlo ang Dios og matud pa usa ka adlaw. Gingon dayon nga ang karong adlaw. Diha sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw mo ning gitudlo nga usa ka adlaw. Karong adlaw inig kadungog ninyo iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Mupos gyapon kita mga kaigsonan, mga mahal namong tigpaminaw. Tungod kay doon na lagi nga na nagpakasulod din kapahulayana atong Sabado, ug doon na po'y nagsupil atong Sabado. Ang Biblia nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Kanang pulo nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Sa ato pa lain na ang naitudlo, pero kung nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, timanan nato usa ka adlaw, ang gingon din kay usa man ka adlaw, ang karong adlaw mo'y gipakita sa Biblia nga kanang adlaw kung moabot na, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong makasing-kasing. Kanang pingog karong adlaw, usa ka adlaw. Dili na literal pod nga usa ka adlaw. Kay kung Sabado gyapon na nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, taliwala nga nanay Sabado, nganong gingon man inig kadungog ninyo sa iyang tingog, paaboton di ng adlaw. Nakaron. Unsa man ning adlaw, brother, nga nagtudlo pag-usab mao nga adlaw gyapon kay ang imong gibasa bersikulo 6 ngadto sa City man sa kapitulo 4. Okay, ato ipadayon re pagbasa ngadto sa 8 nga bersikulo lapos sa bersikulo 9. Gingon. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, Katong gitawag og nagtudlo ang Dios pag-usab ug usa ka adlaw, wala na ito maihatag ni Josue katong naitudlo nga pag-usab og adlaw. yes, mao ning gipasabot dinhi. Kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta maggisgot og laing pang-adlaw. Mao man ning gisgotan laing adlaw ang karong adlaw nga may tingog nga madungog. Sa English na, brethren, kanang nagtudlo og laing adlaw gitawag nag another day. Yes. Busa tungod kay aduna may another day nga gitudlo nga adlaw nga usa sa bersikulo 9, brethren. Niya, gingon dayon. Busa, conclusion ni sa 9. Busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Para sa mga Sabadista, tungod kay nagpabilin man kuno ang usa ka kapahulayan, kay may translation man nga kang Manuel Yap sa Latina Vulgata o Vulgata Latina, balihon man. Duay version. Gi-ansiran nga kana Sabado. Mao nga ang pagtandi sa Biblia ug ang pagpanghuna-huna nato, nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw. Naaday nagtudlo og lain nga adlaw nga mabalik ni Sabado. Nga sa English na another day. Kay sa panahon kang Josue, sa tinuod nga pagkasulti, ang naitudlo ni Josue nga adlaw ipapawlay nga iyang gipanunod, ang katong gitudlo ni Moises nga igpapawlay nga mao ang Sabado ikapitong adlaw diya sa simana. Hain ang priba busa wala og dili katungod ni Josue ang pagtudlo og lain nga adlaw nga kapahulayan, kay ang iyang naitudlo nga kapahulayan katong kapahulayan nga Sabado sa gisunod niya dito kang Moises. Unsay priba, brethren? Aniya ang prueba, Reverend, dinhi sa Josue kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 5 nagaingon. Unya gitawag ni Josue ang mga Rubenhanon ug ang mga Gadhanon ug ang katunga nga banay ni Manases ug mingon kanila, natuman ninyo ang tanang mga gisugo kaninyo
ni Moises ang alagad ni Yuba, o kamo nagpataningog sa akong tingog sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Wala nyo biyai ang inyong mga igsoon, nining daghang mga adlaw, hangtod dining adlawa, apa nagtuman kamo sa gitugon sa sugo ni Yuba nga inyong Dios. O karon si Yuba nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsoon, ingon sa iyang gisulti kanila, busa bumalik kamo o umadto kamo sa inyong mga balong-balong ngadto sa yuta nga inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises ang alagad ni Yuba sa unahan sa Jordan. Magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Yuba, sa paghigugma kang Yuba nga inyong Dios o sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan o sa pagbantay sa iyang mga sugo o sa pagpakikipon kaniya o sa pag-alagad kaniya sa bugos ninyong kasing-kasing o sa bugos ninyong kalag. O di klaro nga nag-ingon si Josue nga wala ninyo biyae ang inyong mga igsuon nining daghang mga adlaw, hangtod nining adlaw apan nagtuman kamo sa gitugon sa gisugo ni Jehova nga inyong Dios, o karon si Jehova nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsoon. Unya kay naghatag man ang Dios og pahulay sa inyong mga igsoon, unsay gingon ni Josue sa bersikulo 5 bersikulo gingon sa kapitulo 22 sa Josue, magtamod lamang kamo pag-ayo. Matod pa ni Moises sa matod pa ni Josue kay iyang gipanunod man ang katong kasuguan o gitudlo ni Moises nga kasuguan, magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balaod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Jehova. E di katong kasuguan nga gipapatuman ni Josue, ang kasuguan ni Moises katong Sabado. Busa sa panahon kang Josue, dili niya katungod nga magtudlo og lain nga adlaw. Busa ang tudlo na nga pagtudlo na sa lain nga adlaw sa English another day, lahi na adtong Sabado, kana ang wala maitudlo sa panahon kang Josue. Unya ang Dios mo'y naghatag nga nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Ang kanang gitawag og nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw, sa ato pa kanang gitawag og another day. Pero sa Biblia kanang giingog karong adlaw nga iyang gitudlo. Ini kadungog ninyo sa tingog ayaw ninyo paghahia ang inyong makasing-kasing. Unsa kanang matang sa adlaw, brother ni sumala sa Biblia kanang giingog karong adlaw. Adlaw kana sa kaluwasan, Reverend. Sumala din sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan ikaw akong gipatangyugan, og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tanawa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tanawa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Kadto di ay gisgutan mga kaigsunan nga karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paggahiang inyong makasing-kasing. Wala din na masulod sa simana. Kay kung Sabado to primero, naa sa sulod sa simana, kay ang usa ka simana 7 man ka adlaw. Pag nagtudlo siya pag-usab og lain nga adlaw, kay lain ang adlaw, wala na sa sulod sa simana may timan-an nato. Gani og ato pong ipasulod sa simana granting. Dili gyud brado ni nga mabalik ang Sabado. Tinuod ka na kay natudlo sa sinugdan Sabado man nya nagtudlo man og laing adlaw. Klaro nga dili gid Sabado kung tugutan nga isulod nato sa simana kanang adlaw. Okay. Por iso nga ngano nga kana dili literal nga adlaw tungod kay inig kadungog ninyo sa iyang tingog sa to papalabuton din ang tinguga. Ayaw ninyo paghahia ang inyong kasing-kasing. Muna, nga katong gitudlo pag-usab nga lain adlaw, mutong nagpabilin ang kapulan, pero katong lain na nga adlaw nga gitudlo. Pero kanang gingog karong adlaw. Sa Dios, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan, ang kanang karong adlaw, usak ka adlaw, giingon sa Biblia.
ang usa ka adlaw sa Dios dili na literal nga usa ka adlaw. Kay ang equivalent sa usa ka adlaw usa ka tuig. Hay ang priba sumala sa Biblia, Brad Ronnie, nga ang equivalent sa usa ka adlaw sa Dios nga giingog karong adlaw kung madunggan na nga moabot na, dili ipagahi ang kasing-kasing sa tao kung madunggan ng tinguga. Hain ang priba nga kanang karong adlaw equivalent ka na nga usa ka tuig. Okay, niya Reverend, mo nang atong gipasabot nga palaaboto nang giingon nga karong adlaw sa pagpahayag ni Pablo. Sa kwintada dayon sa Dios, ang usa pwede himong usa ka tuig. Ang usa ka tuig kay dunay may 365. Normal na siya nga, regular na siya nga adlaw. Ug dunay leap year, gitawag leap year 366. Na tanawa ha, kung magisgot tag usa ka tuig, adunay 65. 360 ka mga Adlaw. 365 ka mga adlaw regular na. Oo. Na karon pag magisgot og usa ka adlaw unya usa ka tuig, hain ka na, Brad Ronnie. Niya Reverend, basahon nako sa Ezekiel kapitulo 4 bersikulo 6 ingon ini ang atong mabasa. Og ingon man sa diha nga ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuo nga kilid og magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda. Kapatan kaadlaw ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. Ako nagtudlo niya na kanimo. Ang usa ka adlaw di ay, Brad Ronnie, ang tagsa-tagsa ka adlaw. Alang sa usa ka tuig. Oh, nakita na to, ang usa ka adlaw ingon sa usa ka tuig. Sa Dios di ay ang usa ka tuig ingon lang na sa usa ka adlaw. Hain pa ang usa ka adlaw sa Dios nga ang equivalent sa ato nang nabasa ingon nga usa ka tuig nga atong tagamtamon. Hain pa gawas niya na ang usa ka adlaw. Brad Rini sumala sa Biblia. Anya pa dinhi Reverend dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 nagaingon, apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan nining usa ka butang nga tinuod. Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Tibanan nato nga alang sa Ginoo ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Ug ang iyang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig. Tiaw mo. Karon, may usa ka adlaw sa Dios nga ang iyang usa ka adlaw usa ka tuig. May usa ka adlaw sa Dios ingon nga kana usa ka libo ka tuig. Sa ato pa kana di ang gisgutan nga nagtudlo ang Dios pag-usap og laing adlaw. Another day. Inig kadungog niya na mo nang kapaulen sa tao dili ipagahi ang ilang kasing-kasing tingog og adlaw din na sa kaluwasan sumala sa Biblia. Pero makuha sa kitag priba, brethren, nga ang kanang gitawag og another day sa English na kung atong tan-aw na ang tatak gani 70 Adventist Bible, no? Kanang nakita o makita nato sa Hebranon 4 nga gibasa kaganina 6 hangtod sa 9 kanang another di usa ka adlaw diha nga nagtudlo pag-usab og laing nga adlaw. Another di ang gisulat niya na, brethren, di ba? Tinuod ka na, Reverend. O atong basahon yun, ang priba nga kanang gisgotan din na sa 4, 8. Ang 8 lang, atong siguroon, nga gisgot mo naglaing adlaw sa English nga tatak 70 Adventist Holy Bible, gingon sa Hebrew chapter 4 verse 8. For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Oh. So, panghubad ka nang gitawag og Jesus diya, mga kagalaan, mga kaigsoran. Ang kining Jesus, usara na sa pulong Josue, dili na Jesus nga mao ang atong Ginoong Kristo, kundi si Josue ang gipasabot niya ng Jesus. Okay, ang ubang hubad sa Biblia, iklaro na. Kay sa Old Testament, ang Jesus pwede na tawgon og Josue. Dili na kay Josue o Jesus nga mao ang atong Ginoong Kristo. Nakaron sa gipakita nato nga nagisgot na og another day. Namatay Merriam-Webster Dictionary, brethren. Ang another day
kanang word nga another day, the same day ba na? Sama sa pagsabot ni Mitchell Bendilio nga nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw, pero tungod kay dunay Manuel Yap nga translation sa Biblia Vulgata Latina nga giingon atong paraphrase kay basta i-answer gani nimo ang Biblia nga nganlan nimong Sabado sa mga original niya na wala, dili ka na mabasa. Kay kung nagtudlo pag-usab og lain nga adlaw unya naunsa man nga mabalik man gapon ang Sabado, di wala magtudlo og lain nga adlaw. Mo nang atong gisupakan, bradron. Tinuod. Pero ang pagsupak na to base sa mga nakasulat sa pagtandi-tandi pod sa Biblia. The word another, December, bradron. Dili, Reverend. Tungod kay ang another sumala sa gihatag nga definition sa Merriam-Webster Dictionary sa giingon nga word nga another o lain nga adlaw ang gipasabot. Another, one that is different from the first or present one. Sa ato pa ang another, giingon nga usa nga lahi ni anang nag-una o kasamtangan nga usa. Different From the first and giingon or present one. pag-ingog different from the first. Ang first niya na Sabado. Nagtudlo pag-usab gitawag og another day, different from the first. Unya tungod kay nay translation nga gingog sa Hebreanon 4:9 ni Manuel Yap nga nagpabilin ang Sabado, mo gituuhan nila nga Sabado lang gyapon. Mo man ang sayop nga translation niya na. Kay kung Sabado na ang the word nga nagpabilin pa di ang kapahulayan, mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga mahal lamang tigpaminaw, doon na pa kitay lain pa nga translation sa Biblia. Badron pagpatinaw nga kanang Hebreanon 4:9 dili na Sabado o kung aduna may ubang reliyon nga gamiton niya na para magpili na dayog adlaw kay ang uban gihimo din nila nga naar gyapon sa sulod sa adlaw sa semana, brethren, gihimo nilang Domingo. Bisag hain pa niya na magpili silang adlaw kay Sabado man sa sinugdan, isulod man nila sa semana ang ingong nagtudlo og laing nga adlaw, nagtudlo pag-usab, di gyud mo sumada niya na kay kung kana mao ang gitawag og adlaw nga naitudlo na di nahibaw-an na nganong sa Biblia gitawag man nagpaabuton ng Hebreanon 4:9, brethren. Correct. Mao na ang dako kay questionably sa gihoba sa gigamit ni Mitchell Bendilio nga hubad ni Manuel Yap nga giansiran ang 4:9 kapahulayan sa Sabado. Kay si Pablo may nagsuat niini, sundan nato ang pahayag ni Pablo sa ubang bersyon kay mao man gina ang prinsipyo po nato, Reverend, nga atong gidawat gani bisan pa sila nga ang scriptures must be compared with the scriptures sumala sa ilang libro nga naguluhan nga nasulat din na Steps to Christ Sa pahina sa isinta sa uban pod nga hubad o sa uban kaning pagmugna niya ng maong libro pahina 123 scriptures must be compared with scriptures. ang prinsipyo nila, brethren, nga naa ka nato, naapod kanila. So, why not nga dili ta mo compare na karon unsay pagpamatuod nga kanang nagpabilin nga adlaw diya, brethren, dili na Sabado ang gitudlo pag-usap unya nabalik na hinuon, nagtudlog laing adlaw niya nabalik na hinuon og ang prueba niya na nga kana palabuton. Okay, kay palaboton man ang prueba tagna mangguni panagna ni apostol nga si Pablo. Niya Biblia nga gitawag Holy Bible Contemporary English Version. Na karon mo ni ang magpatinaw. Okay. Basahon na to ang Hebreanon o Hebrew chapter 4 verse 9. Gingon sa pagbaya sa atong mabasa dinhi. But God has promised us a Sabbath when we will rest. O katong Sabat ba doon, mao ang gitawag og kapahulayan. Pero tungod kay kapahulayan na Sabado gapon sama sa gituhan ni Mitchell Bendilio o sa mga Sabadista, brethren, tungod sa translation sa Bible nga Vulgata Latina ni Manuel Yap. Atong ipadayon pagbasa kanyo balikan nato din atong ipadayon gid ang kinatibuk-an nga pahayag niini. Matud pa sa atong mabasa, but God has promised us a Sabbath when we will rest, even though it has not yet
come. O, sa ito paklaro kayo nga kiniday ang kapahulayan nga gipahayag ni Pablo mga kaigsunan wa ni masulod sa adlaw diha sa semana og labaw nga dili ni Sabado nganuman Sa katarungan, tungod kay giingon na wala pa man na matuman kay man ni Pablo, even though bisan pa niya na even though it has not yet come, wala pa kini muabot. Dili gid adlaw reference sa semana, labaw nga dili Sabado kay kana pala abuton di ay sa pag-explicar ni Pablo kanang maong kapahulayan. una-una, aragona, nagbakak ba ang mga ministro sa PBCM? Nagtudlo siya pag-usab, busa wala may masayap nga gingog karong adlaw. Pero adlaw na nga daghang mga katuigan ang molabay, inig kadungog niya na dili ta magpagahi sa atong kasing-kasing. Unya unsay prueba? Nga kanang tinguga nga dili ta magpagahi sa kasing-kasing, mao na ang Espiritu Santo nga giingog kapahulayan, nga giingog dili ipagahi ang ato makasing-kasing kung madunggan na brad rini sumala sa Biblia. Anya ang prueba reverend nga kana tingog gina sa Espiritu Santo dinhi sa Hebreohanon kapitulo 3 bersikulo 7 ngadto sa 8. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong makasing-kasing, ingon niya itong pagpangsupi nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay dito sa kamingawan. O di na klaro, nga kanang sa Hebreohanon kapitulo 4 bersikulo 7 nga nagingon, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw, ang karong adlaw diya siyang pagsulti pinaagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahi ang inyong makasing-kasing kung madunggan na daw na natong tingog. Dili ipagahi ang atong kasing-kasing. Unsay priba nga Espiritu Santo? Pag-upa lang. Gibasa sa usa sa mga ministro, Brother Rene Telebrico, ang Hebreohanon 3, City ug 8. Balikan ta pagbasa, Brad Rene, ang gibasa nimo? Aniya akong pagabalikon, busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw Karong adlaw, inig kanog ninyo sa iyang tingog, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong makasing-kasing, ingon niya itong pagpangsupi nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay dito sa kamingawan. di ba mo nang naa sa Hebreohanon 4 City, nga inig kadungog ninyo karong adlaw sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahi ang inyong kasing-kasing, unsa din ang tinguga? Tingog sa sulti sa Espiritu Santo. Kay may tingog na din sa Espiritu Santo nga sulti, kay may mga tao nga gikasangkapan nga ang trabaho nila pagwali sa Espiritu Santo nga kung madunggan kini nga tinguga, dili ipagahi ang atong kasing-kasing kay isip mao na ni ang atong kapahulayan wala sa adlaw sa semana. Hain ang priba, brethren, nga dunay tingog nga modala sa Espiritu Santo nga mga taong nagwali, pero wala i-mention ang ngalan nga kana natuman sa atong bulaton, ingon nga kita mo'y nagwali diri sa pagtulon ang PBCM sa Espiritu Santo kita nga mga ministro. Okay, niya rin basahon ako ang tag na dinis unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, gingon sa pagpahayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo, na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong o kung kinsay katumanan niining gihimong kasangkapan sa Dios nga mga tao nga ang ilang ibalita maayong balita pinaagi na sa Espiritu Santo walay lain ribring giangko nato kita nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Mo ni giingon ni Mitchell Bendilio Bradon, Brother Rene, nga makalibog nga ang ilang kapahulayan daw Espiritu Santo. Unya nadugay giingon na pud og tubig, gipakasamang tubig. Isa asa bay tinuod na. Ato saning gihatag, giklaro nato Bradon nga wa gid ta mamakak. Nga kun ang Espiritu Santo gitawag og kapahulayan, bisan pa si Hiuba sa Biblia, Brad Rene, matinaw nga gitawag yapon siya og kapahulayan, pero si Hiuba Sabado ba, Domingo ba, Lunes, dili hain niya na nga nasulod sa ngalan sa mga adlaw sa semana, pero gitawag si Hiuba kapahulayan. Way kalainan nga ang Espiritu Santo
gitawag pog kapahulayan sa ato nang nabasa. Unsa priba brethren, nga si Hiyuba gitawag pog nagkapahulayan. Anya ang prueba reverend nga bisan mismo si Yuba gitawag yapon og kabawlayan. Dinhi sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 7, mopahulay ka kang Yuba og maghulat ka kaniya, dili ka makagol tungod kaniya nga nagamaswagon sa iyang dalan tungod sa tao nga nagapahanabo sa dautan nga mga paglalang. Pag-ingon sa Biblia, mupahulay ka kang Hiyuba. Di si Hiyuba kapahulayan, mo manang buti pasabot na mo sab. Pero dili siya kapahulayan, Reverend, nga adlaw nga nasod sa simana. Mausap nga ang pagtudlo pag-usap og lain nga adlaw, another day, paabuton, sumala sa the Contemporary English Bible sa Hebrehanon 4:9, nga nung palabuton, kay dunay palabuton nga tingog nga wali na sa Espiritu Santo og mao na kini nga dinhi ang tao mo pahulay. Kay sa panahon gani kang Kristo, brethren, si Kristo gani gihimo pud ingon nga kapahulayan ato ipakita, brethren. Okay, tinuod ka na, Reverend. Hain ang puriba nga si Kristo pud ingon nga kapahulayan sa iyang panahon. Okay, niya, basahon na ko Reb, ang prueba din sa Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28, ngadtos 29. Niya, umari ka nako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan. Si Kristo ringon, umari ka nako kamong tanan nga nabulay og nabugatan. Nga naman, Nag-awhag siya, no? Og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo, og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamog pahulay sa inyong mga kalag. Hayan sila makakaplag pahulay sa ilang mga kalab. diha kang Kristo sa pag-ingon ni Kristo, umari kamo og papahulayon ko kamo. Busa, walay iyong contradiction sa Biblia kung among gipanudlo gipaila nga ang Espiritu Santo kapahulayan mga kaigsunan kay siyo ba nabasa sa Biblia ingon nga kapahulayan sa mga tao og ang ato usab nga Ginoong Jesucristo kapahulayan usab sa mga tao. Ang problema mong God, brethren, kung nagtudlo ta nga wala masibo sa Biblia nga ang kagustuhan lang nato nga himuon ang Espiritu Santo nga kapalan samantalang bisag unsa ang pagbasa di gyud mabasa uno kay nabasa naman. O di nakapamaton ba mi nga ang kapahulayan mao ang Espiritu Santo? Ila na po nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Makalibog ba? Hindi akong patawag. Niatong una mga kaigsuonan, ang Hebrehanon 4:9 ang atong ipapahulay. May kuwan, Espiritu Santo. Karon na tubig na po ang Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Naklaro. Isa sa una kuno giwali nga ang Espiritu Santo kuno kapahulayan sa Hebrehanon 4:9. Unya sa nadugay na po kuno ang Espiritu Santo nahimo nga tubig. Simbolo man na mga mahal namong tigpaminaw. Unya wa di ay. Tungod kay ang Espiritu Santo giingon man namo nga giingon nga tubig. Tungod kay doon namin gibasihan, tungod kay ang pagwali sa Espiritu Santo, kung ba pa na tubig mga mahal nga tigpaminaw, nga gitunulan kag tubig, kining among giwali, isip gitunol sa tagsa-tagsa ninyo kasalabutan. Gipasabot namo nga kung makadungog ka sa tingog sa Espiritu Santo nga dugay nang gisaad kaniadto, ingon nga kapalan, dili daw pagayon ato makasing-kasing kay mauna ni ang atong kapahulayan. Pero kung daw galing magdumili ka, wala tayo mahimo, Brad Rini. Wa po nato gipamugos, Reverend. Ay nang priba nga kung ba pagi tunol na mo, gipakasama ang Espiritu Santo o tubig. Tungod kay si Apostol Pablo, nagpahayag nga ang wali may tuod kang Kristo, mawala. Mao nga moatubang tag-adlaw sa kapahulayan o sa wali na sa tingog na sa Espiritu Santo. Atong pamatadaan badron, hain ang priba nga ang wali nga Kristo mawala. Bisan taliwala siya nga sa kapanahonan, sa imatinunan, sa pagpamatod niya, siya mao ang kapahulayan siya ang panon. Pero nagtudlo og lain na usab nga kapahulayan diya na sa Espiritu Santo. Okay, Rev, pribahan na bahayag ni Pablo dinis unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, matod pa din nga atong mabasa. Kaya ang aton ihibalo,
kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton. Mopos kita gadiot, Pedro. Okay. Iman-an nato, mga igsoon, mga mahal nga tigpaminaw, matod pa ni Apostol Pablo, kay ang aton ihibalo, kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, Hindi pa himpit. dili pa daw to himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Doon ay himpit nga moabot. Kay katong hindi himpit nga kay balo og pagwali sa pulong sa Dios, magataliwan, mawala man to. Doon ay Pamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios, mo ning gi-explicar ni Pablo sa Corinto, nga dili hingpit og kadtoy mawala inig abot sa kahingpitan katong ilang giwali nga pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Di ba mawala pa ang pagwali kang Kristo? Kinsay nag-explain? Kami, di ba? Para pagpamatuod nga na sa Biblia. Pero, ang original nga nagsulti, kinsa? Si Apostol nga si Pablo. Si Apostol Pablo kang kinsa siyang apostol sa Yawa. Di ba sa atong Ginoong Kristo? Sa ilang kapanonan si Kristo ang kapalayan. Pero taliwala nga mawala pa di ang wali nga Kristo, matubang tagkapahulayan sa tingog na sa Espiritu Santo. Busa kon ang wali may tungod sa gingog pulong sa Dios nga pagwali nila dili pa nahingpit kay mawala pa og gihubad nga ang pulong sa Dios nga ilang giwali nga dili pa hingpit kay pulian pa na maumaday na ang wali nga Kristo. Dili pod nga kung mawala ang wali nga Kristo, ang wali nga mosunod mao ang hiuba. Kay nag-una na si hiuba sa wa pa nga atong Ginoong Kristo. Sa sequence lang daan sa gitawag og Mateo 28:19, sa ngalan samahan, isugo niya ang mga tinun-an sa pagpamautismo sa mga katawan. Pero diin, sa ngalan samahan, kanang aman mao man na si Hiuba. Kaysa sa 64:8 sa Isaias, si Hiuba mao man ang amahan. O kanang Hiuba sa 42, verse Tudlo ang tagsatag sa katao siyang isigataw o ang tagsatag sa katao siyang igsoon sa pag-iluhon mo si Uba. Ang tagsatag sa katao daw, dili na gyud magtudlo ang tagsatag sa katao. Siyang isikatao. Ni ang tagsatag sa katao siyang igsoon sa pag-ingon. Unsa man, ilhon mo si Hiuba. Di daan na nakatugod. Nagbakak, magyapon ang mga minister sa PBCM. Kung may ngumang, nagbakak mo, di si Jeremias nagbakak. Diin man na, gikutlo ni Jeremias. Ipahayag ni Hiuba. Di si Hiuba ang nagbakak. Di niya gisulti ning bakak. Dito siyang katawan nga Israel sa pagpahinomdom na daan. Di ang Diyos ba'y bakakon? Kung dili bakakon, unya mo nang gisulti, kami ba'y nabakakon? Mukha na atong timbang-timbangon nga dili di ay mo lugar nga ang wali nga Kristo kung mawala, ang wali nga Hiuba mao'y musunod niya na. Kay ang sequence niya na, ang puli sa man nga mao si Hiuba, si Kristo. Ug ang kasunod ni Kristo, mo ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo, puli ni Kristo. Unsay priba, brethren? Okay, ang prueba basahon ako, ito Biblia ng pulong sa Dios. Basahon ako ang Juan Kapitulo 14, versikulo 25 ug 26, gingon, kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban ba ninyo ako, pahayag ni Ginoong Hesus. Apan kung makagika na ako, ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man puli kanako. Busa matinaw nga kining Espiritu Santo, Reverend, kung ang atong Ginoong Kristo ang nagpahayag, nga atong gibasa, kapuli kini niya. Mo nang giingon ni Apostol Pablo nga mawala pa ang wali nga Kristo, kay ang kapuli na ni Kristo, mo na to ang iwali, o karon niabot na, nga ini kadungog ninyo sa tingog sa Espiritu Santo, ayaw ninyo pagaya ang inyong mga kasing-kasing. Kinsay nagdala sa tingog sa Espiritu Santo? Kami nga mga ministro nga nagwali sa Espiritu Santo nga natuman sa magtutulo. Di lang dawaton ang among magtutulo katumanan. Pero namakak kami nga ang wali nga Kristo mawala. Nangano man sa pagtulo sa katumanan nga nagbakak man. Kaya ang bakakon gani, sa sinugdan pa lang, nagbakak na mi kung bakak man. Walay mabasa sa Biblia. Kung tinuon man, pagtulo na mo sa katumanan, dito na hinoon na bakak, na intonsis na hinoon, di man siguro niya na. Kaya kung bakakon ka, bakakon mangi ka.
karon mao ni nga tungod kay si Apostol Pablo man mao'y nagsugilon nga mawala pa ang wali nga Kristo busa sa giingon ni Mitchell Bendilio makalibog ngano nga ang Espiritu Santo gihimo na pod nila kuno nga tubig ingon nga ipainom balikan tara gyapon bradron nga giingon niya makalibog. Okay, niya atong paminawan pagbalik ang tingog ni Mitchell Bendilio. Matod pa niya makalibog kuno kini nga nag-ingon mi nga ang Espiritu Santo tubig o niya ang Espiritu Santo ingon nga kapahulayan niya. Awa ka niya, gitag na, unya katawanan mga kaigsonan na abay, dila na po nga, gihimo nga ang Espiritu Santo maong tubig. Ha? Makalibog ba? Ang kong katawan. Ha? Kaya itong una mga kaigsonan, ang Hebrehanong 4.9 ang atong ipapahulay, maay kwan, Espiritu Santo. Karon na tubig na pong Espiritu Santo, sabay tinuod ana. Oh. Sa una ko no, giwali na mo ang Hebrehanon 4.9 nga kapahulan, Espiritu Santo. Nadugay na po ko no. Makakatawa mo kung tabel drone. Himuot ta sa iyang mga pamagis Sa paningil iyang paningil kay Oh. para lugar mahimot ang ditinod. Karon nahimo na pong tubig ang Espiritu Santo. Asa man kuno tinod ana? Makalibog sa tinuod. Atong basahan brethren nga si Kristo sa diyang gibautismohan siya ang Espiritu sa Dios sa simbolo na pod ingon nga salampati kining gitawag og Espiritu sa Dios hain brad Rene sumala sa Biblia. Anya Reverend dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 ang giingon og sa nabautismuhan na si Jesus siya mihawas dayon gikan sa tubig ug tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ngaingon og salampate ug mipahiluna kini diya sa ibabaw niya. Atong nadungog nga ang Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Katong Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati kay di gyud salampati. Mipahiluna kini sa ibabaw ni Hesukristo nga atong Ginoo. Sa nakita nato ang Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Kining Espiritu sa Dios nga mikunsad nga sa simbolo ingog salampati. Kini ba'y Espiritu Santo brethren eh? Espiritu Santo gid na Reverend sa mulang yapon nga maagi nga si Ginoong Jesucristo gibautismuhan dinhi sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto sa 22 og sa nabautismuhan na ang tanang tao og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati og gikan sa langit miabot ang tingog nga nagingon ikaw akong anak nga pinalangga kanimo may kalipay ako. Atong giklaro nga katod ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati sa Mateo 3:16 kato. Pagibasa na ang Lucas 3:21-22, ang Espiritu Santo dito katong Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon og salampati balikan tang Mateo 3:16 brethren. Ana Reverend sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16. 16 ang gingon og sa nabautismuhan na si Jesus siya miawas dayon gikan sa tubig ug tanawa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati. O nakita na to, Espiritu sa Dios mikunsad ingon og salampati. Unya kanang mikunsad ingon og salampati katong Espiritu sa Dios sa pagsugilon ni Lucas, Espiritu Santo na kanang Espiritu sa Dios. Ingon ni Mitchell Bendilio ganina, makalibog na asabay tinuon niya na nga ang Espiritu Santo giingon nila kapahulay na karon naingon ng tubig nga kasi Apostol Pablo bradron mawala pa man ang wali nga Hesukristo. Di nasayod siya nga ang puli niya na Espiritu Santo magisugilon na busa si Apostol Pablo siya na po'y mo pasabot nga ang Espiritu Santo ingon og tubig nga ipainom kini sa tao tinuod ba brethren? Tinuod ka na, Reverend. Basta, Hain ang prueba. niya, basahon ako, basta kumingon si Bendilio makalibog, ikaw rin naglibog-libog sa ibang kalingon Bendilio. Niya, si Pablo mo supaka, kay si Pablo mo yung gikuwag basyanan, nga kining Espiritu Santo ingon nga tubig. Niya, tayo Biblia, Reverend, nga the message. Basahon ako ang Ephesians chapter 5, verse 18, gingon sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo.
don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Matod pa ni Pablo, ayaw daw pag-inom daghang bino nga makapamubo sa imong kagulingon, hinunua imna ang Espiritu sa Dios. Kung hain ang Espiritu sa Dios nga ipainom ni Pablo, mo tong Espiritu Santo nga nabasa sa Biblia. Nganong ipainom na ang Espiritu Santo? Kaya mawala pa man ang wali nga Kristo. Katong Spirit of God in the form of dove. Like a dove. Unsa man to? Unya gingon ni Apostol Pablo nga ang Espiritu Santo ingog tubig. Unya sa Biblia gingon ni Mateo o gingon ni Lucas, gingon usab og salampati, moingon bata. Ngano makalibog man na ay tinuod? Espiritu Santo salampati ingog salampati o gingon og tubig. Angay bagod na og butan ta maglibog-libog. Ang explica sa Biblia tumana diha. Gawas ug wa tay nabasa siguro mingon nga makalibog mo ning tudlo sa PBCM, pero kay nabasa sa Biblia si Pablo nag-ingon nga ang Espiritu Santo tubig kay ipainom. Si Pablo po nag-explicar nga mawala ang waling Kristo niya kanang kapahulayan diha sa Hebreanon 4:9 para na sa Espiritu Santo. Motong giingon dadon sa Episo 5:18 sa The message, balikan na to. Don't drink too much wine that cheapens your life. Drink the Spirit of God. Na asa man ta aron makainom ta. Tungod kay dunay mohatag nga ng Espiritu Santo ingon nga gipakasamag tubig. Kisay naghatag? Ang mga tao nga nagwali sa Espiritu Santo kami. Nga kung madunggan na nato ng tinguga, dili ipagahi ang atong kasing-kasing. Gusto pa ba dugangan priba nga ang Espiritu Santo gipakasamag tubig niya? I-preparar bradon ang pulong sa Dios. Okay. Last nga bersikulo bradon, gingon. Sa Juan City 30 City ngadto 39 gingon. Ug unya sa katapusang adlaw ang pista sa katapusang adlaw ang labing dakong adlaw sa pista si Jesus mitindog og misinggit nga nagingon. Kung adunay taong gihaw, umari siya kanako ug uminom. Sa musali kanako sumala sa gingon sa kasulatan. Gikan sa kasing-kasing mo dagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Og siya nagsulti nini labot sa espiritu nga pagadawaton sa mga misalig kanya. Bisag diya lang tataman bradron. Ingos Kristo, ang musalig kanako misinggit siya nga nagiyon kun adunay taong gihaw, umari siya kanako og uminom. Sa musalig kanako kay ngano sumala daw sa giingon sa kasulatan, gikan sa kasing-kasing mo dagayday ang mga sapa sa tubig nga buhi. Nagsulti siya, mudagayday ang mga sapa sa tubig sa nga buhi. Og siya nagsulti nini, labot sa Espiritu. O di ang Espiritu, gipakasamag tubig. Giklaro ba nga kini Espiritu Santo, bradron? Giklaro. Para di na maglibog si Bandilyo. Giklaro Reverendo kang pulong sa Dios nga Biblia mo mutinaw niini basahon nako ang city nga kapitulo sa 1 bersikulo 30 city ngadto 39. O, si Bandilyo kasi ang pagbandilyo, nga di na siya maglibog. Mo nagingon supaka, apilag supak ang atong Ginoong Hesukristo kay gawas kang Pablo nagingon nga Espiritu Santo tubig, ang atong Ginoong Hesukristo nagingon pod nga kini Espiritu Santo tubig pud ni. Basahon nako. Onya miabot ang katapusan nga adlaw sa kasaulugan, mao kini ang labing mahinungdanong adlaw sa kasaulugan. Nya nang adlaw mitindog si Jesus og misulti og kusog. Si bisan kinsa nga giuhaw moduol kanako og moinom. Kay sumala sa kasulatan, si bisan kinsa nga magtuo kanako modagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Ang buot ipasabot ni Jesus sa tubig nga nagahatag og kinabuhi, mao ang Espiritu Santo. Tuwa na makak na ang mga ministro sa PBCM, ay wala. Basta mga mahal namong tigpaminaw, makaigsunan, among ipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaton, dili ka nagwali mi nga makalibog. Nga ang Espiritu Santo kapahulayan. Unya, sa nadugay, nag-explicar, bigay daghan mga tagna sa Biblia sa Espiritu Santo. Ipakasamag, ingon nga tubig, imnon. Ingon siya, makalibog na asay tinod. Poros, tinood. Naglibog siya, kay wala man sa tinod. Hangtod diha, ang among ikalagad kanyo, sa kamaturan, magpatalog kita o magpasakop, uminom kita nini, nga ang pag-inom, maong pagdawat sa Espiritu Santo nga among giwali, dinhi sa sulod, sa pagtulon ang PBC. Sa ngalan sa among magtutulo, Master Tomas D. Eugenio, sinyo kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kaubang mga Evangelista.
Iniusab si Brother Rene Telebrico. O kini usab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Magalos kami mingan hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.